May buntag mga igsoon. Salamat sa Dios, miabot ang kabuntagon. Amen. Nganong gidayeg ba ni Jesus ang usa ka pinialan nga tikasan? Unsa man ang pagdaig para mahimong modelo atong sundon sa atong kinabuhi, manikas sa atong isig ka tao? Dili. Nuhangang atong Ginoo sa gibuhat sa pingalan kay abtik siya, alisto siya, madiskarte siya sa iyang kaugalingon, talo, mas madiskarte siya kaysa mga tao nga anaa sa kahayag. Kalibutanon ng mga pangisip, kalibutanon ng diskarte. Muna, kung mudiskarte ang mga naa sa panuway, naa sa kampo ni Satanas, kung madiskarte sila sa kaugalingon, mas madiskarte ang naa sa Diyos. Amen. Mas madiskarte kita kaya ang ginawa na ka nato, nagalamdag ka nato. Kitang tanan mga piniyalan man, daghan ang gipiyal ka nato. Ang pinakadako, pinakabugat nga gipiyal sa Dios mao ang mga anak ninyo. Gipiyal ka ninyo na ang mga anak makailas sa Dios. Kadang inyong mga anak mudayeg og magmahal sa Dios. Masama pagdaig, pagmahal sa Diyos, kundi makailas sa Diyos. Kay wa man pud ipailas sa mga ginikanan. Manamingaw, pamation, kung ang ginikanan hinimbahon, apan ang mga anak, walay mga simba. Di ba sa ganahan mo simba, kay wa man ma-inlove sa atong Ginoo. Naapay asawa, sige simba, ambana, dili mo simba. Dili madiskarte ang asawa. Kaya kung madiskarte pang asawa, dalhon kaya niya, dalhon iya ba na? Itulog-tulog lang, wa man ato sa trabaho, wa may trabaho, gatulog-tulog lang. Di lang mo diskarte ang asawa. Musaw na mo pader, pag diskarte amo ba na para mo simba? Ay, sus, kadali ra. Maligo ka sayo. Magsabon kag humot, tapos o paligo, magbihis tagaw, dool sa imo bana. Ingon ang bana, o day, ligo makaday, dali na dong, manimba na kita. Imo kita gakos-gakuson pod. Gakos-gakuson, magpasalamat kita sa Dios, kay buhi pa kita. Kisa madigan ang bana-ana, mga igsoon. Uban mga asawa kasabaan man, buntag sayo mga saba naman. Wa kami papapat, no? Wa kami una sa Ginoo, wa kami maggrasya sa Dios sobra papat. Ayaw, ana, no? Diskarte, no? So kato ngano diskarte ang pinilan para sa iya kaugalingon, dili para sa uban. Naanay mo dawat sa iya, naay mo pasulod sa iya sa balay, naay mo pautang sa iya, mauna gipangkunhuran ang utang sa ila agalon, utang kabubuton, kalibutanon mana mga igsuon. Ang utang kabubuton nato naas sa Dios. Pagkadako na utang kabubuton ko sa Dios, nakatapos ang akong mga anak na wa ko palandunga sa kalisod sa among kinabuhi. Grasya gayud sa Dios. Utang ko sa Dios na hangtod karon nag-ipon pa kami sa akong bana. Ang uban ang buwag na, ang uban ang matay na, kami buhi pa kadako na grasya gini. Ana ba mga igsoon? Mga tungod sa daghan na kautang sa Dios ang atong kinabuhi,
mao na magmahal kita sa atong isig katao, kay mao na ang misyon sa matugusan nato. Nato mahalon usa-usa, magminahalay kamo sama sa akong pagmahal kaninyo. Amen. Mao na ang sugo sa atong Ginoo, mga igsoon. Kay piniyalan man kita sa mabutang ning kalibutan, dili kita maghinakog, mutabang kita sa mga nanginahanglan. Muna malipay ang Ginoo, kung makadiskarte kita, bisan sa kakabos, nakapaambit kita, nakatabang kita sa ubang mga tao nga nanginahanglan.